There is a beautiful quotation from an unknown author that says, "When God steps in, miracles happen." Basta makasulod ang Ginoo, adunay milagro. Mga igsoon, kagahapon nadungog nato ang nahitabo kang Kristo didto sa iyang kaugalingong lungsod sa Nazareth. Ang ebanghelyo nagsaysay nga nangasuko pag-ayo ang mga tao kaniya didto sa sinagoga o gitaral nila siya ngadto sa gawa sa lungsod o gidala sa bungtod aron ihulog sa pangpang. Apan sa misteryosong paagi, si Jesus miagi taliwala sa katawhan ug mipalayo sa maong dapit. Mga igsoon, didto sa Nazareth, si Jesus wala maghimo og milagro tungod kay wala siya pasudla sa kasing-kasing sa mga tao. Sa ebanghelyo ni Mateo, kita giingnan nga wala siya maghimo og daghang milagro didto sa Nazareth tungod sa kakulang sa pagtuo sa mga tao. You can read that in the Gospel of St. Matthew, chapter 13, verse 58. Unya, sa Ebanghelyo ni San Marcos, giingnan ta, wala siya maghimog milagro gawas sa pipila ka masakiton nga iyang gitapiunan sa iyang mga kamot ug naayo. Mark 6, verse 5. Without faith, miracles can hardly happen. Ang Ebanghelyo karong adlaw, sumpay kini sa Ebanghelyo kagahapon from the Gospel of St. Luke, chapter 4, verses 31 to 37. Atong nasayran, human sa rejection nga iyang nasinati dito sa Nazareth, si Jesus miadto sa Capernaum, o sa kabibo nga lungsod, duol sa dagat. Doon na ba kahay maminaw niya aning lugara nga medyo mas progressive ra ba kini kaysa Nazareth? Mga igsoon, makapangutan na mi ani kay base sa daghan namo nga mga kasinatian, kining mga lugar nga tuwa sa layo, kanang lugar nga hilit, mas daghan ang buutan ba? No. Ayaw mo kalain ha, kamo mga taga-syudad. Kamo padirado nga taga-syudad, ay mo kalain ha. Pero mo niya mong naobserbahan, ang mga tao nga nasa hilit, mas buutan, mas gaan, mas duol sa Dios, mas abli para sa Ginoo. But surprisingly, no, diha sa ebanghelyo nato karon mga igsuon, dinhi sa Capernaum nga mas bibuon ta kaysa Nazareth, mas gidawat si Jesus sa mga tao. Matud pa ang mga tao na tingala sa paagi sa iyang pagpanudlo, kay dunay gahom ang iyang mga pulong. Unya, dihang si Jesus misulod sa sinagoga, gihimo niya ang milagro, ang pagpahawa sa yawa, gikan sa usa ka tawo. Take note, mga igsuon, nga kining pag-ayo sa giyawaan, gihimo ni Jesus sa adlaw nga igpapahulay. Apan walay nagreklamo. Lahi kini siya nagtabo sa ubang lugar. Diin si Jesus kanunay nga gisaway tungod sa iyang paghimo og milagro sa adlaw nga igpapahulay. For example, you read in the Gospel of St. Matthew, chapter 12, mao ni nahitabo, daghan ang nagbagutbot, nagreklamo tungod kay Jesus dunay gibuhat sa adlaw nga igpapahulay. But here in Capernaum, something different happened. Mga igsoon, dinhi sa Capernaum, si Jesus naghimo og daghang mga milagro tungod sa pagdawat sa mga tao kaniya. Gani, ug mapuhon, ato masayran sa ebanghelyo nga ang mga tao sa maong lugar buot mohawid ni Jesus nga magpabilin siya sa ilang dapit. Pinaagi ning maong ebanghelyo mga igsoon, ato masabtan nga ang Dios mulihok diya sa mga tao nga magpakita og kagustuhan sa pagdawat kaniya diha sa ilang kinabuhi. Atong masayran mga igsuon,
nga ang unang mga tinun-an ni Jesus, sila si Pedro ug Andres, si Juan ug si Santiago, nakaplagan sa Ginoo dinhi sa Capernaum. Ug daghan sa gayong mga tao ang misunod kaniya dinhi sa Capernaum. A preacher said this, people today wonder why God doesn't perform miracles anymore. But God wonders why they won't allow Him. Kini ang angay na to nga ipangutana sa atong kaugalingon karon. Gusto ba sabta nga doon na pa'y himuong milagro ang Diyos sa atong kinabuhi? Mga igsoon, kung kini ang atong gustonan, kinahanglan natong dawaton ug pasudlon ang Ginoo sa atong lungsod, sa atong syudad, sa atong negosyo ug trabaho, sa atong kinabuhi ug sa atong kasing-kasing. Ang labing unang milagro nga mahitabo, kung ang Diyos pasudlon nato sa atong kasing-kasing, ang pagpahawa sa mga daotang espiritu. Diya sa Ebanghelyo, ining maong milagro sa pagpahawa sa mga daotang espiritu. Mingon kog mga daotan tungod kay ang espiritu mismo mingon, saan mo gusto mahitabo? Jesus nga taga Nazareth. Ang mga tao mangguday sa unang panahon, ang mga Hudiyo nagtuo nga kung mahinganlan nimo ang imong kaaway, imo siyang mabuntog. Mao ni gibuhat sa daotang espiritu kang Jesus. Yang gihinganlan ng Dios, Jesus nga taga Nazareth. Nagtuo siya nga iyang buntog ang Ginoo. Pero ato na sayran, ang Ginoo gibaliwala niya ang gibuhat sa daotang espiritu o sa usa ka pulong, napapahawa niya kini gikan sa tawo nga iyang giyawaan. Mga igsoon, kung gusto ta nga dunay milagro, kung gusto ta nga dunay mahitabo sa tong kinabuhi, pasudlo nato ang Ginoo. Sigurado, ang unang mahitabo nga milagro, ang pagkahawa sa mga daotang espiritu diya sa atong kinabuhi. And we always remember this, when God steps in, miracles happen.